Hukman mo sa Ginoo. Kayo man, tungod kayo nagpapag mo sa kamaturan. Inyo pagkaroon. Oh, wala na kayo labutay, sir. Suko, mangka. Sundan mo sa Ginoo. Sa inyong gibuhat. Kayo man, nagsamot-samot mo igsoon. Inyong gisabawan. Oy, wala kayo labdi. Inyong yatubang. Nga naman, Wala kayo labdi. tungod ka lang mo ni Cristo. Ako'y patasan. Kaya nga naman, nagsimpa mo ribulto. Sa may labot ni mo. Kapulong pa rin sa Ginoo akong ngayonan. Pulong ni sa Ginoo. Wala pulong ni sa Ginoo. Pulong ni sa Ginoo, sister. Roma 1:16. Nasuko siya. Kaya ano ko nagpa-sounds. Pamilya. Nasuko siya. Lumadulas sa tanang tao. Gamutoon ini. Kundi gamutoon ini, sister. Wala problema. Pero ayaw mo pa pinastos. Kasi hindi pa nabali na rin. Magyari ba mo? Gano'ng ginagawa sa ninyo? Gano'ng ginagawa sa ninyo? Ano ba nagwalo? Ano na Huwag batasan, Ikson. Huwag batasan. Kini mga nagsimbag batog na ito'y live. Live. Ano, sir? So ito'y pwede sa mga tao. Sa mga sakop ni Darwin Gigano. Muli buhaton sa mga Shout out, sa mga nakibuhat sa mga Romano, Pagano, Katoliko. Samtang nagwali ko igsoon, diri sa agura, ilang gisapawan igsoon, ugsaot. Nga naman igsoon, tungod kay mahadlok sila, nga mga tao, makaibalo sa kamaturan. Dili sila gusto, mudawat sa kamaturan. Sakto ba rin kibuhat? Darwin Gigano sa imong mga kaupan ng Katoliko, na kung adunay magwali igsoon, ila sa sapawan, mabalik itudlo sa isipan, sister. Wala. Mabalik itudlo. O maring mga bayhana. Ikaw. Kasantay na Oh, shout out. Ilan kong isapawan sa pagwali. Oh, Hindi mga bayhana. hindi. Wala'y patasan. Mabalik Oh, sister. dili, ikaw na. Ikaw ang may batasan. Ikaw ang may batasan. Ikaw may bastos. Ato dito na ka. Nakahato magwali. So mali na ito ng muli mga naunga. Samtang nagwali ko sa pulong sa Ginoo, ilang gisapawan sa ilang speaker. Kung wala'y batasan, Wala yung sapaw mo. Ikaw doon dire. Bahala ka asa ka pa doon dito. At kami na alam dire. Sumuli na tawanan na ikson. Lisod ning mabaslan sa butang nga nagbitawng ato ang ginahimo ba ngadto sa ato ang gitawag og isig ka tawo. Kini nga pastoy nga atong nakita mo ni si Pastoy Añedes. So ang ginabuhat ani niya magwali-wali sa kalsada, na at the same time syempre dili man na siya makawali, or kini po ba mga pastoy, dili man na makawali kung dili manira sa simbahang Katolika. Kaya kung di sila manira, wa man sila tawag ini nga inosente nga membro simbahang Katoliko nga ilahang madagit or ilahang malingla. Karon sa nahitabo, naatbangan na hinuon siya. So nga to ang makita si Pastoy Añedes nangita og respeto. Pero siya po mismo wala respeto, kay kung atong tan-awan ang sitwasyon, ang speaker niya nagkaatubang dito sa establishment katong tigbaligya og gitawag og bulag. And syempre na nami pagtuo ang maong kining mga tao nga na normal gyud na nga naay reaksyon. So ang reaksyon kung ikaw dili ka magpabadlong sa imuhang tawag ining gihimo nga atakihon nimo ang simbang Katolika, ayaw pud pugni. Ang katungod pud sa ubang mga tao nga mopasibaw pud sa ilang pagtuo, kay ilahon pud ang rights nga mopasibaw sa ilahang pagtuo. And at the same time, makita po nato nga, siyempre, nagwali-wali siya, atbangan og tugtog, pagdayeg sa mahal nga biyahe, hindi mura sa babuang. Murag babuang.
Kanang mura man siya babuang kay siyempre kaliwat mo sa bitin nya pagkaon man ang madunggan niya ngalan sa mahal nga birhen. So mao na nga mura gyud siya nag-wild sa tawag ining sa sitwasyon. Saludo ko sa ato ang mga igsuong mga Katoliko nga naa dinha at least wala sila nagpadala aning ilad sa mga pastoy nga buot lang manglingla, mangilad sa ato ang gitawag og pagtuo ug kanang inyohang gihimo dako mo silbi, dako mo og ang kalipay sa langit tungod sa hinungdan nga ang pagtuo, ang santos nga pagtuo nga atong nadawat gikan sa mga apostol nga gihuptan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana inyong gitawag og gipanalipdan sa kana nga sitwasyon. Number 3, pasangil sa mga pastor, nagsimbag mga ribulto. Kisa pagsulti ninyo nagsimbag ng ribulto? Kutob lang sa inyo makita nga magkaingon na mo, tawag ka nagsimbag ng ribulto. Nagbasa man ka mo Biblia, di ba? Pagbasa na ko magtarong. Nga naman, kay sumapa na gano'n si Kristo, ayaw hukmi ang butang o ang usa ka tawo subay lang sa imong nakita. Hukmi kini subay sa maayong usakdanan. Wala man mo maayong usakdanan. Nga naman, kaya wala mo tanaw ang teaching simbahang Katoliko. Diba ito mag-ampong mga Katoliko, amahan na mo na ka sa langit. Di mag-ampong Katoliko, amahan na mo, may pilit ka ng larawan. So, mo na mga sir o mga mama mo na di ta pailad ining maong gitawag og mga pastor yung pailad ta nga impyerno gyud nga to ang gitawag og kalag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.